Ganag mig mais dare guys, diyan naghaling na dirson. Gawas na nang among binuhida na sun na ilawom. Daghan na gyud. Oh. Unsa na? So pabitaw. Among padada na magulay. So guys, manguha mi og mais kay among anagon. Mag-anag mig mais. Kauban na mas la Jerson og si Dejo Bilin. Ag si Gina to pa Gina nag-CR. Guys. Okay. Di manglili ta daring mga guwang. O kana. O kana pwede na day. Basa kay kana dagko. Guys. Ang sag ang Kaanak guys. nakaanak na gyud mi sa among mais. Na guys. Basta magkugi na si maanag. Dino. Sama ro padadaan si Jubilin og kuan kan na pipino na may dagko guys. Aron na sa madang pipino og kuan. Uban pang mga gulay, ha? Kana dako kayo. Dako kuno kaayo. Ay nice, dako kuno kaayo. Kimi hawa da kimi dapo kimi. Hawa dito. Oh, kadako. Dapat guys. Kadako. Kimi, dada. Hawa da mi kay kon mi. Pagi kegus ng kim. Hinay kay kon. Yellow ko ano din color. Oh, yellow corn. Yes. This is yellow corn. Dapat dari. This is it. Okay, Derson. Okay. Mabot og liti. Mabutin mong liti datog kinuan. Kana guys, agamang anagon. Oh. Kombateson. Si Jerson may magkuan guys. Haub. Haub sun. Umbate. Mamawi na naman ta kay dan mahurot-hurot ra ba. Para balik sa dasa na kunin taga-turn. Kaya kay mo mangibatleng imong ginagsakto. Kaya ganyan tanaw gibit-bit naman. Isa ra jeng gipon. Lagi to magudad to, daghag hinog. Pangtuwa ra ganing Gabriel tos mga chicken kaya ra nang daghan naghinog. Mura na to sila Raymond darag lang nang kaligi dengan kahinog panuwa ra manok. Da anta ka. Darag. Kaon ni kapon kami manoy. Dako ag tagsa mi. Yes, mo na zay gitawag og how. Di na panitan din no. Ah, so panitan na nato. Di luto naman ginaitom naman. Haubon. Wa pa na naluto. Guys, Haubon pa na haubon. Haubon na siya guys. Ato gihadyo pa na siya gihabo. Ah, so habo na noon. Toy, nansa naman mangit. Gihadyo pa na siya guys na naghadyo mi og mais. Anak na dis. Kasi may mais kawatan na din Gi upa ka na. Lami to na paypay no. Paypay pa. Tao. Kuha kim og paypay guys karo ma. Luto ring amang inanag. Inanag na dis. Sason. kiha si kag inatras na. Dako na kugkuan dan eh kaso kay nagsabi hapit na mahurot. Nandusog-basog ba kog mais. Ego ra pag gisugo. Aso ka balaka kay Lunes ipatawag na ka. Trabaho ra ba ko uwawa dili mo atong patrol lagi. Patrol da zon. Patrol ko Tanod pa. Tanod pa man. Tanod pa na son. Kuan. Puros. Pila tanas pa pa. 5. Po. Po, sakto na to. 1 2 lima may hada. 5 imo. Grabe pus papagabal 5 ko na isa guys. Yan na guys. Wow, kalami. Tama ka pa ito. Sinuba. Lami agad sa basta mang inanag. Mo ni kuan guys, inanag. Inanag sa among sa inyo ha unsay tawag anak. Sa tawag ninyo diha guys, dares Bohol kay inanag magamang pero di siguro pa tanang lugar sa Bohol inanag ag tawag. Guban kay ko man di minanag. Namay. Nawat man. Kinawat ng mais. Iuban naman ni Jos Gerson ang manguha mong mais. Kay abtik man ni mo sugba. Monay number 1. Abtik mo anag. Abtik mo anag guys. Uy, day baso. Agay, day baso. Tagad dayo. Gana. So kumpensa kay na. Di mo gara din nagpangataga kay init man. Lagi. Usay mo si Jan. Oh dede. Guys, diyan na luto na gyud ang inanag nga mais. Wow. Kaso Yan na punit. Punit guys. Yan na. Nagmukbang. Inanag nga mais. Wow, kalami. Pud. misa. Ha? Misa. Ang tamisa kuno guys, with asukal dai siguro ni. Bitaw guys, mga antanin sa ginanag.
Guys, nga tanin Jogi nanag. Ato ning kita dughan kita bunag tulo kay para ako mo dai. Ha? Ay, inanag ta, inanag. Sa bandang Ngantang sunod. inanag. Guys, mga antang inanag. Yeah. Darabeng. Mayo. Pag. May asa mga inanag. Guys. Gal! Ken! Kuya! Init mo dai po ni. Bela mo! Ay, pa kanadin asa na kan. Bug pa dito ging. Gapon mo hubog eh. Ha? Gapon mo hubog eh. Imo isa kasi manyak mo hubog mo dagot ko. Sige lang magkahubog mi. Uy! Saan mong taon Ito magdagot ko sa kasi mana. Saan ako ng atay na nila? Ada patay di patay. Pag may latay sa Gikan pa na siya na lasing. Lasing pa more. Nakaroon, lasing na pod. Sibugan mo tinig Elias. Buwagan sa ng Elias ni. Di na lito boy, Elias na. 1, 2, 3. Otro pa. Oy mo po, dimpon. Otro B. Otro B. 1, 2, 3. Kimi, otro Kimi. 1, 2, 3. Imo tingin, imo. 1, 2, 3. Mura man lagi ning kuan. Hangkab og ka lang kuan. Nabag mo na ganahan ka awi mo sawa? Ganahan ka para bag mo sawa? Hindi ko ganahan. Kakuan. Makipay ko suka. Ay, di ba mo pasuka? Arang inarang suka grabe gahiya. Arandang uga tibuok. Bang ta ibaba. Gagana. Gal. Nagbawas na juputi kay Di ganahan nagbana og para hubog ka man mahong kuan nagbaba. tahi. Masagpaan anja. Tulahin mo ako mga buka. Imbes ganahan ka mo gakas og kadlawon man baho mang tae mo sikal lami sikaran. Ano mo kalimutan? Ingon siya nga. Ajo nenjoy labag inusubo ka kay nay mo taygom. Imbis da. Guys, unsa yung experience nga di makalimtan na ring about sa kuan, subok sa mais. Unsa man comment mo diha guys, comment. Sabihin na mo ni Tay mo gi konso na ilo. Baka sa bulang ha. Bugin mo siya balik-balik. Baka bulang hoy kun ilo dito ni guys. Mas binta pa pud dison. Mas binta pa pud ning kuan sa mais. Kani, magas-gas pag imong kanat. Di ni mo bigla ni mo lagi na. mahalos pa rin trade. Igot. Na, impas ra gid. Ini ko man imong ilo, mubali pa pag in kay man to. May agas oy. Kontesta Kim, dali Kim, kontesta Kim. Kani hamok, labong. Kim. Kontesta dai. Ang maskwan. May agas oy, among inanag mais. Ha? Tabang malita pa. Ya oy. Tamis pa jud, yellow corn. Mo nagikan sa mga kamaisan. Gahapon adlaw guys, nagkuan mi na latan karon nag-anag. Isog pa na rin. Pwede, amin ano din ah. Ay, usa man. Naging ang nagton. Tawa. Pwede so na isagos chapsoy kanay nga nakagamsa. Ano ka uno, di mo gamay. Mabudali ibutang. Kaya nga bitaw pang kuas chapsoy nga na mais. Mo na son ibutang. Mo man gamitin sa mga Chapsoy daga ba? bago. Nandun daga. Ilo po na para sa sapsoy. Mo ni gamitin sa mga daga bago. Ganda guys. Tara na gitu yun. May dahil mo kabangan to be. Ano lagi? Nag-concert kagabi, wa ka mauli. Ada ka pa bilisunod oy. Nag-concert man gabi, wa mauli. Tanawon sa resulta. Abili mo kani mga bana po nga. Gamay po kayo patasan. Okay ra mo guda. Da. Gibogan sa Elias. Bagan sa mga Elias ni. Kumbati ka matoy. Abi ninyo ka muray mukaan pag ko. Oh guys, kumbati toy. Ni mo nang bahin. Ana. Babada pa ilugis dak. Yaman yun ang ilan. Guys, manguha sa miog ka ng guan. Karabantos kay amang ipada ni Jubilin. Kadung tos ila ba? Na sila magulay. Tapos papagabray lang nga pod si Jaog kuan. Nay nga pod si Jag taong. Sa day. Oh, karabantos. Baday na dama. Nangka. Kaan kay nga ninday nga gulay, karabantos. Ipon pa sidlanan pa.
Mga mi mga gulay, taong, karabantos, o kuan. Okay, may sila na ni Papa. Pipino. Bibi. Pa, isa pa. Kung daghan pa sila gulay. Kaya may gulay. Gulay po mo ikuan nila dato guys. Kuwang. Kaya daghan naman sila seafood. So gulay pa yatang ipada. Balik ni just ila. No. Ano, ragad na. Gulay is life. Daghan nagkarabantos. Napay kami nga daghan. Dapa pa. Dapa. Daghan kadso. Daghan kadso guys, karabantos. Pipino gab. Nana, nagkuha na ka? Dapa. Dapa, iba po. Di ay taong pipino o karabantos. Daya. Agi mong balde amang pulihan og gulay. Salamat po sa imong gidang mga kinhasunday. Thank you so much, Kazu. Agi mo po na nasud na dari? Mana na? Sige. Agi jang koan naalidan og gulay. Gulay. Salamat nakautan ko. Salamat po sa pagdag mga kinhason o katong lato o guso. Balik ako puhon. Mukha mo kang lambay. Mula grabe dadto day. Puhon. Kato hanggingan nimo, ha? Oo. Thanks. Oh, ikaw. Amping mo. Day, amping. Ito na sila guys, muli na. Grabe gugmanay mo koy wala na din na mauli. Palabi man ka. Amping mo son. Pwede. Oh. Ihatid pa ni Jas, bilhin na to sa guys. Kanang pang. Ito na sila. Ihapon naman. Bye!